Ay mga paps, may buntag. Bubiyahe ta mga paps. Maulanon nga kabuntagon mga paps. Natayad doon sa downtown. We. Grabe ka kusog sa ulan. Way putol-putol ang ulan ron mga paps. Tungod sa bagyo. Basyang o agaton ba? So, naginahina lang yun ng mga motorista sa pagbiyahe kay dango pa ang daan. Way undang-undang ulan doon mga paps. Matugnaon ang kabuntagon. Musta man mo diha sa inyong tagsa-tagsa ka paniwalay or sa tagsa-tagsa niyo ka mga may mutangan. Amping ng gitaron kay bisod na kayo. Kaya atong mga bagyo nga nangagi nga si Bagyong Odette. Nga wata ka pangandam. Grabe. Anak ko sa may inbilis dapit mga paps. Mga simana naman siguro kapining uwan na mga paps. Tuod lagyan duha ka bagyo karon. Ang usa nga si Agaton, hinay kayo nga ning irog. Nasundan po daning basyang. Una nga street gate nga nagsigi og ulan mga paps. Nga mag-amping kita kanunay. Traffic sa dinilapita mga paps.
Nalata rin sa may Kapitolyo dapit mga paps. Tulak ni ulan na rin mga paps. Shout out ko sa mga Team Angat YouTuber. Kanan nga mga Team Angat YouTuber. Hindi na nato mention ang ilang mga pangalan tungkol sa kadaghan. Salamat sa iyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Doon na ta sa Redemptorist mga paps. Wakil lang ta, dili ta mga pit kay di man na mga itong toyo ron. Lahi man ang atong toyo mga paps. Muna ni diri ang Redemptorist. Ari mi diri magsimbahan mga paps. Lusot man ni diri sa may mango pero mas lakto diri agyan sa mango libot manggod toyo kayo manang diri ko magagyan. Mao na niya ang mango mga paps. Ano ang Mango Avenue. Naghuwat sa ta kay stop pa man mga paps. Ini ang mango mga paps. Mango Avenue.
shout out din ni Dale Vlogs og ni Discarte Mitch Vlog, ni Lopen Dasikan TV og ni Rene Joy, ni Discarte Langga og ni Momoka. Mga OFW na sila mga paps. Para ng mga OFW, shout out ko niyo diha tanan. Salamat sa iyong pagsuporta sa akwang YouTube channel, mga OFW. Sana pag pumunta kayo dito sa Cebu, bibigyan ko kayo ng isang sakong panburikat dito sa Cebu. Mga OFW, shout out niyo lahat. Mga paps na napod diri sa ako ang tuyo.